danagan mo kami sa oras ay kamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ring Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, ni anata sa ikatulo nga nobinaryo sa atong kapistahan sa segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Dako natong pasalamat, pinaagi kaniya nga ang atong dako nga activity sa mga batanon nga gihimo sukad gahapon hangtod karong mga orasa nagbalampuson. Atong pakpakan ang ato mga youth, PYCC o tanan nganing abag niini, labi na gyud sad ang ato mga benefactors and donors nga namalit og slot sa CTU kay motoy atong gigamit aning ato karong gihimo nga kalihukan. Pero murag daghang mga batan-on nga matay na siguro kay wa naman mo anhi dinhi or nanguli. So ingon ana ang ilang energy. Iampo nato nga ang tanan nilang nakatunan mahimong mabungahon silang kinabuhi, magsunod sila sa kinabuhing Diyos nun, sinunod ang panig-ingnan sa mahal nga Birhen Maria ni San Vicente Ferrer. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og palit na tog slots nga unta pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, punon sila sa mga grasya sa ilang kinabuhi. Ang ato sa mga leaders sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, hatagan unta sa giya aron mahimo silang maalamon o Diyos nun sa ilang pag-alagad sa katawhan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, lig-una ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job.
Unya mitubag si Job sa Ginoo, nasayod ako, Ginoo, nga gamhanan kakaayo, ug mahimo mo ang tanan mong buot buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam, nga unta wala man ako'y alamag. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, mga kahibulungang butang nga dili ko gayud matukhip. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban, apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa naulaw ako sa tanan kong gisulti, ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod ug abo. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusa mga adlaw ni Job, labaw pa sa iyang nadawat kaniadto. Napanag-iya ni Job ang napulong 4,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka, ug 1,000 ka asno. Nakaliwat siya 7 ka anak nga lalaki, ug 3 ka anak nga babayi. Ginganlan niya Himina ang kamagulangan, ang ikaduha Kesiya, ug ang kamanghuran Keren Hapo. Walay babay nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibok kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsuong lalaki. Humani ini, si Job nabuhi pag-usa ka gatos ug kapatan ka tuig, ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug mga sungkod. Unya, namatay siya nga tigulang na kaayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo ipadanag ang imong naong kanako. Ginoo ipadanag ang imong naong kanako. Tudloi ako sa kinaadman o kahibalo, kay diha sa imong mga sugo nagasalig ako. Maayo ka nako nga ako gisakit, aron makakat-on ako sa imong kasuguan. Ginoo ipadanag ang imong naong kanako. Nahibalo ako, o Ginoo, nga ang imong mga gimbutan matarong, ug diha sa imong kamatinud-anon, imo ako nga gisakit. Sumala sa imong mga kasuguan, nagabarog sila nga malig-on sa gihapon. Ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ginoo ipadanag ang imong naong kanako. Ako imong sulugoon, tagay ako buangot, aron mahibalo ako sa imong mga kasuguan. Ang gipadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagapabot sa mataw nga mapaubsanon. Ginoo ipadanag
ang imong naong kanako. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Sa Jesus mitubag kanila, nakita ako si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinoon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pag kita nako sa pipila nga nakasaksi sa ato karong gihimo nga Paris Youth Day gikan kagahapon hangtod karon, nangutana dayon ko, kumusta man ang PYD? Yes, Father, success. Ana dayon lipay kayo. Lingi ako no imong tupad ina buhi pa ka? Buhi pa? Ayo. Ang nakaapil, success. Dinhis kalibutan, tawgon day na nato ang mga kalampusan sa atong mga gibuhat nga success. Tinuod gid na, success. Pero ayaw kumpiyansa anang word nga success dinhis kalibutan, kay basig maorasan na muhatag nimo og failure. Si Job, successful kayo iyang kinabuhi, isip nagsunod sa Ginoo.
Niya tungod sa iyang ka-successful, wa siya ka-anticipate nga naaday yawa. Nga ang yawa di ay buhi dinis kalibutan. Gilingay mong tupad be. Inaay duka-duka diha kay naay yawa. Ina. Bisag wa kay to gabi kalab ka mong nag-appeal atong PYD ay duka-duka kay naay yawa. Og sa dihang wa kabantay si Job nga ang yawa de buhi kay sa kalibutan, giatake siya si yawa, gipatay ang tanan niyang mga anak, 7 ka anak, hurot gyud kamatay, dungan, hasta pang iyang mga kahayupan, hasta ang iyang mga katawhan nga purting daghana, hurot gyud kamatay sa usa lang ka adlaw. Posible man karon gud mga matay ra gid tang tanan. Kausara ta. Posible ba dili? Posible na dili. Posible oy. Posible gyud kayo. Kajutay ra nato dinhi. Dungan maganitog kamatay ang 1,500 ba to? Kadtong na tumpagan sa mga landslide, paglinog, o kadtong naigo sa tsunami, kadtong naigo sa storm surge, di ba? Kadtong sang naigo sa paglinog dito sa to Phuket Island ba to, sa kadtong unang tsunami sa una. Daghan kay to, abot ko to 100,000 siguro to. Urot kamatay kani pa bang niya nga umagini kaabot gani nag 20 ka buok. Pero pagkahitabo ato, nagsigig sulti si Job. Iyang gipangutanag maayong Ginoo, nganong nahitabo man nga nagbinuotan man ko nimo, wa man ko magsupak-supak nimo, nganong nahitabo man pasabta ko. Hangtod gyud ang Ginoo mipakita niya, og sa atong unang pagbasa karon nakaingon si Job, kaniadto nakabati ra ko gitudlo sa akong isig katao, sa akong katigulangan, pero karon nakita na gid ti ka Lord, nauwaw kay ko sa akong pagsigi og sulti og sige giyaw-yaw sa mga butang nga dili gid ay nako masabtan. Ang pamaagi sa Ginoo dili nato masabtan. Nya matod pa diri sa atong ebanghelyo, gililong ni, kept hidden gikan sa mga taong maalamon. Kanang mga tao ba nga mga bright, kanang mga tao nga centered kaayo sa success dinhis kalibutan. Dili kakita sa kamatuoran sa Ginoo. Mao na ingos Kristo gililong ni sa amahan sa mga maalamon o sa mga makidaadmanon. Kanang kusog itang mo measure sa atong kinabuhi in terms of success. Karon, pag-ingon gyud ni Job nga nauwaw kay ko, nagbasol ko sa akong mga sala, Lord. Naglingkod na kog abo, nagbulibod kog abo, nagsulob na kog sako, timailhan sa akong pagbasol. Nganong gasigi kog pangutana nimo, gusto na kong masabtan ang imong mga pamaagi nga di man di ay ko capable nga mo sabot ana, kay gamay ra kay ko ikumparar sa imong glory. Pagsulti niya ani, unsa may gibuhat sa Ginoo? Wa mo naminaw sa unang pagbasa? Diyon sa mas Ginoo na patay na. Ang gibuhat sa Ginoo, ang tanan nga kuha sa yawa gikan ni Job, gibalik sa Ginoo, gipilo-pilo pa. Ang 7 ka anak nahimong napo, giputangan pag yung mga babay nga 40 kunong gwapaha, wa kunoy babayeng ingon katahom sa 3 ka anak ni Job. Nya giuli sa tong 7 ka lalaki. Giuli ba? Gipunan pag yung babae.
Ilinga imong tupad, na imong paminaw, guwapa ka. Ing na ko no. Kablita ba, labi na gyud natog na guwapa ka. Wa kuno'y makatupong sa kagwapa ni atong anak ni Hoboy. Pertig yung guwapa. Bisan pagka nang atong gideclare nga Miss Universe, di ginakatupong kay gibutang na gunas Bible nga wa gyoy makatupong sa ilang katahom. Di na to ma-imagine kay pagbuot man tos Ginoo. Unsa pa gyud? Giuli ang iyang mga kahayupan nga nawa 10 times. Mag 10 times ba to? Og labaw sa tanan, gipun-an pagyud ang iyang edad, tiguang naman to siya. Pagkahitabo ato, gipun-an pagyong iyang edad og 140 katuig, 140 years. Nga nakakita pa siya sa mga anak sa iyang anak og sa mga anak sa iyang apo. Nindot no? Mao na'y pamaagis Ginoo. Ang gustos Ginoo, magsige ra gitag sunod sa iyang isugo nato and everything will follow. Mao nang natay kantang seek first the kingdom of God and everything you do or you want or you need will be given to you. Mao na kamong mga batan-on nga niapil sa atong PYD. Labi na gyud mong aktibo pa hangtod karong orasa. Congratulations kay inyong gisunod ang Ginoo. Pero doon na panisumpay, inighuman ani karong PYD. Musunod pa ka mos Ginoo. Di ka mo magsigig tubag-tubag sa inyong parents. Di ka mo magsigig kuyog-kuyog sa inyong uyab, nya maghimo na sa mga laway. Inyo kang i-preserve ang inyong purity and virginity, both body and spirit. Ha? Uy. Di ka mo mag-cheating sa inyong pag-eskwela. Di ka mo mangilad sa inyong parents nga naay mga bayronon, nyawa di ay. Inyo ra din gastuhon. Naa diha ang struggle. Og mauna na ang gitawag og kinabuhi nga gasubay na dalan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Karon gipadanag nas Ginoo ang iyang naong sa ato sang pagnobina, pista sa Birhen sa Santo Rosario, gipadanag sa Ginoo ang iyang naong pinaagis mahal nga Birhen Maria. Mututok batas iyang naong o dili? Mutan-aw mo dili? Gilinga imong tupad. Tanawa ang naong. Tanawa iyang naong ba? Nya pangutan siya na nakita na nimo sa akong naong ang Ginoo. Ingna ko no. Ina niya ni markas akong naong ang Ginoo. Ang mga apostoles ni Kristo o kadtong mga disipulo nga 70 ka buok, iyang gisugo pag-adtos tanang mga katawhan o pagpapahawag mga yawa. Nibalik silang malipayon. Yan niingon dayon sila, Lord, success ang mga yawa na miya sa dihang among gisultihan nga pahawa diha, exorcism, nawa ang mga yawa. Lipay kay sila nga naa na sila'y gift of exorcism. Nahimo na silang mga exorcist. Gipawagtang ang yawa. Ila pag yung giayo ang mga masakiton, lipay kay sila, success Lord, success. Pero unsa may giingos Ginoo dire? Gitagaan ta mo gahom nga way makaunsa ninyo bisan pag ang tanang gahom sa yawa. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat dito sa langit. Your names are written in heaven. Magunsa makapapahawa kag yawa dinhi nya at diin mayawaan ra gyapon ka. No.
Mag-unsa mag-overnight vigil ta, nya inighuman mayawaan ra gyapon. Wa masuwat ato nga dito sa langit. Ang mahal nga birhen na maintain niya ang iyang ngalan nga nasuwat sa langit, kay ang iyang unag yung gipaningkamutan ang pagbuntog og sala. Dili lang sakit, dili lang gahom sa yawa ang atong buntogon kanang exorcism, healing. Okay man na, success man na, maka-praise the Lord man ta ana. Pero pangutana sa imong pagbuhat ana, wa ba kay sala? Wa ba ka masina? Wa ba ka masuko? Wa ba ka mamakak? Wa ba ka maghuna-huna og mga dautan? Kay nagbuhat kay kana, mapapas ang imongan dito sa langit. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Ingna dili ko gustong mapapas ka. Natabangan ti ka nga di ka mapapas. Na ha? Nya unsaon na to pagtabang nga dili mapapas ang atong isig ka tao, higugmaa gyud ang imong isig ka tao. Kung makasala, pasaylua. Kamong mga ginikanan, ang inyo rabang style, mausad na akong style, kung makasa atong kasabaan, ato paganing kulatahon, dili na makasulbad, maapil na hinuon tagkapapas dito sa langit. Kanang nakasa, higugmaa. Kanang nakasala, pasaylua. Kanang nakasala, antusa. Kanang nakasala, pakamatyi. Samas gibuhat ni Kristo. Nagpakamatay siya para natong mga makasasala. Aron ta, masuwat dito sa langit. Manindog na ta katong gustong malangit. Atong ipadayag ang atong pag-ampo sa nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikatulong adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, diha sa imong ulay nga sabakan nga maoy mahal uyamot nga sagraryo o tipiganan sa mga grasya. Puno ka sa grasya diha sa imong kasing-kasing nga maoy putli nga sudlanan nga natingban sa mga grasya o mga hatag. Puno ka sa grasya nga nagaawas sa kabalaan o nakaambit niini ang mga santos, lakip na ang mga makasasala. Puno ka sa grasya nga makaluwas, nga tungod niini, miabot ka namo ang pagpanubos, o nagapaabot na kami sa balos nga kabulahanan. Tabangan mo kami makalilipay uyamot nga inahan, aron tungod sa gahom sa mga maghimaya ka Maria, og sa mga misteryo sa imong santos uyamot nga rosaryo, hikaplagan na mo pag-usab ang bililhon uyamot nga hiya sa grasya, nga tungod sa sala among giwagtang, ug nga aron ang among mga kalag mahawanan sa mga katunukon sa mga bisyo, ug matamnan sa mga maanyag nga liso sa mga bertudes. Amen. Sa hilom, ato karong pangayoon sa Ginoo,
ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan o ang iyang mga pangulo, mapaubsanong mukabot o mga lagad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, dili mosalig sa ilang gahom o sa ilang armas, hinuon pangitao nila kanunay ang unsay makaayo alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabataan, makaila sa Dios pinaagi sa atong pagpanudlo o sa atong maayong panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabugatan sa mga pagsulay sa kinabuhi, ang mga kabus, ang mga masakiton o ang mga baldado, makasinati sa gugma o sa pag-amuma sa Dios pinaagi kanato, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang matuohong nangamatay, makatagamtam sa kalipayng dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Tanan, o Dios, kinsang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta para sa atong paghimos paghalad. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusan, kining panukin
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga bahalad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daygon ang dagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naan sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsungay, hinunualuwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, kami nga manalipod batok sa dautan. Imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong awiton, Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, via dulcedo, spix nostra salve, ad te clamamus, exules feliebe, ad Jesus miramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valie. Ea ergo aducata nostra, Elius tuus misericordes oculus ad
sum benedictum fructum ventris tui, nobis hoc excellium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulces, Virgo Maria. Iampo mo kami, Santa Ngainahan sa Diyos. Aron mo kami kami nangang takos sa mga sa gisaad gisaad sa atong Ginoong si Kristo. Manglingkod tas makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi. Kana bang gitawag na tog holy life. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Maria, sama nila ni Job, dili ta magsigig apas og success kung dili ato gyung paningkamutan nga masuwat ang atong mga ngalan didto sa langit. Nya salamat sa minghimo karon sa ilang pagserbisyo nato atong mga pilgrims nining atong minor novena mass aning ikatulong adlaw sa atong nobinaryo mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer unya ang Arcelo Memorial High School Boy Scouts o unsa ning inyo ICPC mga buotan kay mga naong niya ang Girl Scouts na wala kamata niya ang SSG officer sa Arcelo Memorial National High School ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. And of course, ang atong mga pilgrims karon mao ang ato sad nga mga youth PYD nga mga atinde. Salamat kayo ninyo. Wala pa ni sila yung mga tulog. Pero murag sige raman sa tingin ni sila katog gabi eh. Pero minakukusog pa ni gyapong mukaon siguro. Ora wanay tambals pagkaway to kusog itang kaon. Ang ato sad nga singer si Brad Rene Montecalvo, atong salmista Sister Glaze Pipito, nga atong mga lectors Sister Leslie Abiliana o si Sister Raquel Jacobi, o ang ato mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon nga mao sila si Tia or Nanay Sising atong inahan sa pagtuo kuyog sa iyang family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon mao na ang atong may novena nya ighuman ni ana mo himota sa atong first living rosary ngadto sa group 1 ang chapel sa Tabla proper, Campaso, Candagit, Antugop, Dakit o Kanagahan. So ato ni silang adtoon living rosary dili na motorcade muadto gitas kapilya. Adto sila maghimo sa ilang living rosary sa kapilya. First mystery, nya tabok na sa taslaing kapilya, second mystery, nya kay uno man ni kabuok, igabot sa ikalimang kapilya, fifth mystery, mubalik na sa first mystery ngadto sa ikaunom nga kapilya. Nya inighuman na sa rosaryo na adayoy agape, nang sharing. So kung gusto mong makasinati nini, kuyog mo. Inighuman gidayon sa misa sa alas 6 atong nobina unya mo proceed dayon ta ngadto sa mga kapilya sa group 1. Ngay gumana na agape manguli ra sa tadinhing malinawon. Ug mao na atong buhaton ugma karon ugma hangtod na siya sa pizza Jess. Salamat kayo.
Salamat sad labaw sa tanan sa ato mga benefactors and donors nga minghatag nato silang suporta pinaagis pagpamalit sa ato mga slots. Mao na ni ang ato rong update, ang atong SBF DAG, ang atong halin niabot nag 40,188 ka slots, naapay 19,812 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Yan nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa taog 252 ka 16 slot challenge. Unya sa atong CTUMM para ni sa ato karong kalihukan na nagsugod na taggastog dako-dako nining atong PYD nya karon sa adlaw magsugod sa tagpagpanghatag na sa mga bugas nga 5 kilo rice ngadto sa mga 3,000 ka families dinhi sa atong parokya. So ang atong halin niabot nag 18,290 ka slots, naapay 51,710 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gyud ni. Ang tanan ani bisan mga estudyante makapalit gyud kon buot gyud nga mopalit. Pero doon na sa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 95 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya, padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni 204,000 nga subscribers. Nya, sunda sa ninyo dinhi ang atong mga official contact persons, contact numbers ug account numbers kay gipangilisa na ra ba na nato. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi tuon sa